Gong, alin mga ang armado. Gong. Ano ini? Wah. Mga batos, kalma na, yayawaray. Nakanay, suspire kita. Buslaw, ano nga yung tuyo? Kano kumanangan ni? Kumanay kami kay karoig na akong maging ariglo. Magul na, permitin na lang kita nag-aaragway. Pwede pag-inom-inom kita nga daw, walang nga natuba. Waray ko na panahon ininom, di rin ako nainom. Kaya ako, anakot sa ako, namatyan na ako sa ako. Karag ko, magkagoy na lang kita. Kung karag di mo mag-iinom kita, darag-darag nga si Mirim na nga, si Mirim na kaya ako. Maraming tikla inom, kung may rim nun. Waray nandara na. Bakit waray na, itak mga tao, waray mga parapananggot. Puro yung mga tirador at mga Kaya ating mga tao, postura ito. Iti mo mga tao, di ko mga dalagan, labi na inin. Adto, di rin pa inom. Mga daros din mga tao. Tapos makikinom ka ako na uti-upod mga daros. Gong, grabe ka man liwataman kita. Adam liwat ito ngay maing. Bagabaga na itong uring, nga nga. Durong ka ba ito? Mga patkaldero nga sunog. Ano tiya sabon? Uring! Kaya ko kalimtan ng imbuwat mo nakasawa ng Kimberly. Para lang kita magkasya. Magkasarang kay Tro. Ayaw, dirik matugot. Mga Wolver 3 nala, dirik ko na matugot na magkakatuhay pa kita. Ngayon mo ginagawa na ako ng asawa. Sige, ikaw na mo man! Gong. Sir, andam mo. Supermative. Pagkini puta ka, nabubungol ako! Patay na, bisan sa di na kita magkakasangkay! Bulangot yung ulo! Pasmado ka na! Patayin na lang kita! Uri ka sa kayo! Sige, magkalit na! Oh, nakaigo ako! Inis ka! Basta! Ano pa? Tara na! Puta, tirampo! Hoppa! Puta ka, Mustaw! Wala yung mana! Busok ko din sa ako!
Di puta! Perdi talagang gusto! Atras kita! Perdi kita! Atras! Ulang pa na yan! Ayo, shoutout nga yan kan Giancarlo. Di na request na part 3. Gini mo na namon. Yo, shoutout kan Jay Burha Dumasin. Ngayon shoutout kan Jan Ilona. Pre, salamat sa support. Shoutout nga yan, Gap. Kan Mark Jan Salamida. Damong salamat. Yo, shoutout tag mga classmate. Shoutout kay Ate Bern Reyes. Shoutout kay Lia Luz. Shoutout kay Norime Puna. Shoutout kay Kinan Espinosa. Shoutout kay Aranti Gerald. Shoutout kay Ralph Diola. And shoutout kay CJ Casas. And shoutout Kappa Epsilon Chapter. Long live. Shoutout nga kan Ronel Pedrosa. Ari na nang pinare-request. Yo! Shoutout kan Idol Daniel Daga Vlog. Shoutout tayo mga idol ha. Shoutout kan Taugama P, Taugama Sigma, Kogon Chapter, Kogon Triskilyon. Salut ako ay watanan. Shoutout rin mga Ludus family. Sana na katangawin siya namin. Padahil lang ka magsuporta mo itong mga salamat. Salut ako kayo. Shoutout tayo na tara na nasa supporter rawon. Tropa Meds. Damo ka salamat. Hello! Shoutout kan Ate Joan. Ngadto ka mapalit. May dangat to red doors. May dangat to truck legs. Kitsaron. Pwede utang. Nakautang pa. Shoutout nga kan Ate Joan. Ogremen. Damo nga salamat. Yo, shoutout tayo Panginoon Pabol. Shoutout kan Ramil Salipuran. Shoutout kay Mark Jason Indaculya. Shoutout kay Miles Casas. Yeah. Keep safe. God bless.